Maski untag gitukhan na lang natutugtutpik aron mo tindog lang. Kanang mga bana ug asawa ba nga dili bitaw hilig og sweet-sweet. Uihan mag sweet-sweet kay kuno tigulang na. Pero sa una, sa uyab pa, halos gusto permi dikit, gusto permi uban. Di kahimotang ug di makita ang usat-usa. Ang galing, ang galing. Pasuko ug way time sa usat-usa. Hala gabas dani. Gabas dadto. Gago! Tapos karon pag minyo na, gipangluuran na. Gipangluuran na. Gipangilngigan na. Halos walay gabas, gakahitabo. Kay mo reklamo na kuno. Kapoy ko. Sakit akong lawas. Sakit akong kuwan. Luod na. Tigulang na ta. Ug unsa pang million reasons ninyo diha. Ayaw mo pag-ana. Ayaw mo pag-ana. Kay man-i mga gwapo, mga gwapa. Kausarata mabuhi sa kaalibutan. You only live once. Life is too short. I-enjoy kauban imong mga loved ones ug uban pang gimahal nimo sa imong kinabuhi. Kay busy ra ba ang tao? Busy ang tao. Gamay ray time sa pamilya. Tato man o mapobre. Sang unsa nga estado sa kinabuhi. Ayaw hulata nga mamatay ka. O ayaw hulata na mamatay mong bana o imong asawa o imong gimahal sa imong kinabuhi, aya pa ka mo ingon nga may pagsabuhi pa ka. Gigugol na nako ang time nako ug bakante sa imuha. Naghigugmaay unta ta sa matong sa uyab pa ta. Naginabasa unta ta maski tigulang na ta. Maski unta gitukhan na lang natutugtutpik aron mo tindog lang. Gago! Dala pa hilak-hilak effect dayon. Ay wa naman. Finish na. Ayaw na napabuta mga gwapo, mga gwapa. Timan-i, may labay rataan ng kalibutan na. At ang kinabuhi, hinulman ra. Busa ayaw sayangi. Ayaw sayangi. Kung dili na mo gagabas karon, kay tigulang na, ayaw mo pag-ana. What the fuck? Gabas tatay. Gabas tanay. Gago! Samtang may kinabuhi pa. O siya, kung nagustuhan ninyo mga video, please click the follow button sa akong Facebook channel and click the subscribe button sa akong YouTube channel and click the notification bell para updated ka sa atong umaabot pa nga video. Daghang salamat. Peace!